Praise God. Isaiah chapter 7, mga igsoon, speaks of the confederacy of Syria and the northern kingdom, which is the kingdom of Israel, against the kingdom of Judah. Ang scripture nga gihatag para sa atong anniversary, ang sitwasyon niini, after the king of Solomon, the reign of his son Rehoboam and Jeroboam starts the divided kingdom. Ang 12 tribes sa Israel, nag-uban ang napulo ka kingdom, which is the north kingdom, which is called Kingdom of Israel. And the tribe of Judah and the tribe of Benjamin, sila ang nag-uban, mga igsoon, para mahimo silang Kingdom of Judah. And I have made a preaching about this. Pila ka bukang asawa ni Solomon? 700. 1 Kings chapter 11 verse 3. 700 ang asawa, 300 ang concubines. Every time nga mabasa na ko ni, pirmi na ko ingnon si Solomon, Solomon, ikaw na. Oh. 700 ka asawa, 300 ka concubines. Wa si matagbaw ana mga igsoon. Oh. Og tungod aning mga bayhana nga wala nangalagad sa Dios nga iyang gialagad, it turned away his heart from the Lord. Kaning ilang mga pagtuo mooy mahimong naging hinungdan, mga igsoon, nga sila ang iyang generation, the next after sa iyang anak, mga igsoon nga si Rehoboam, na divide ang kingdom. And because of that, adunay pagkabahin sa gingharian sa Israel. Og niabot ang panahon, hadiyang divided na sila, mga igsoon, adunay pag-claim sa kingdom sa northern, o aduna pa'y pag-claim sa southern, which is the kingdom of Judah. But the Lord declared na ang capital, mga igsoon, sa southern kingdom, which is the kingdom of Judah, is Jerusalem itself. Oh. I have preached this morning about the privilege of being a Gentile, how the salvation had come to us, mga igsoon. Bisag si Kristo, ang iyang mga disciples, wala niya gisugo moadto sa mga Samarians. And Samaria is part of the northern kingdom. But the Lord had chosen Jerusalem and the kingdom of Judah para kini mahimong sentro o mahimong Zion sa atong buhi nga Dios. And time has come na kaning si King Ahaz nag-reign, mga igsoon. Pangalan pa lang, di na maayo, no? Oh. Di na gid masaligan. Oh. Sister, manguyab ko nimo. Si pangalan nimo, Brad? Ako tood si Brother Ahaz. Maingon siguro ang manguyab. Ang gipanguyaban, ay na lang, Brad. Oh. Pangalan pa lang Ahaz. O gingon ng Biblia, the Bible is telling us na adunay plano nga mag-merge ang kingdom, northern kingdom, which is kingdom of Israel and Syria, para makigira sa kingdom of Judah during the time of King Ahaz. And if we will read the book of Isaiah chapter 7, mga igsoon, balikan nato, mga igsoon, ang verse 1. Ngao ni giingon sa Biblia diya sa Isaiah chapter 7 verse 1 and to verse 2. Og nahitabo nga sa mga adlaw si Akas ang anak nga nalalaki ni Jotam, ang anak nga lalaki ni Uzzias ang hari sa Huda, nga si Rezin ang hari sa Syria, og si Peka ang anak nga lalaki ni Ramalias hari sa Israel, nangadto sa Jerusalem aron sa pakigubat batok kaniya. Apan sila wala makadaog batok kaniya. Verse 2. Ug ang balay ni David gisuginlan nga ang Syria nakigsagabay kang Ephraim, ug ang iyang kasing-kasing ni kurog. Dili ra man day mo pitik ning kasing-kasing mo kurog pagiday, no? Ug ang kasing-kasing sa iyang katawhan ingon sa mga kakahuyan sa lasang nga mukurog uban sa hangin. Ingon ang Biblia, sa dihang nakasayod si King Ahaz nga mag-join ang Syria o ang Northern Kingdom, nibati siyag kakulba, kahadlok, pagkurog sa iyang kasing-kasing, kay nabalaka siya, basin sila, makangker, mapildi,
ning maong duha ka kingdom og sila masakop og makangker. Everybody say amen. And the Bible, mga kapatid, is telling us that Israel and Syria joined together to conquer Judah. Og kani naghatag og kahadlok diha kang King Ahaz. Apan sa verse 3, adunay mensahe ang Ginoo pinaagi kang propeta Isaiah para makaabot og ihatag kang Ahaz. Og ingon ang Biblia, unya miingon si Jehovah kang Isaiah, lumakaw ka aron sa pagtagbo kang akas. Ikaw og si Sir Hasub, nga imong anak sa tumoy sa kanal sa linaw nga sa taas, sa alagianan sa yuta. Verse 4. Og ingnon mo siya, pagbantay og paghilom, ayaw kahadlok, ni paluyahon mo ang imong kasing-kasing, tungod ni ining duruha ka mga ikog sa nagaaso nga pabilo, tungod sa mabangis nga suko ni Rezin hari sa Syria, og sa anak ni Ramalias. Everybody say amen. Sa dihang nibati siya og kahadlok, sa dihang mikurog ang iyang kasing-kasing, ang Ginoo nagpadaladayon og mensahe para siya mga igsoon hatagan og courage og encouragement para sila makasugakod sa iyang kahadlok og sa pagpangurog sa kasing-kasing. Salamat aduna tay Dios nga gialagad nga every time nga mahadlok ta, every time nga kita makuyawan, every time nga kita makulbaan, every time nga kita mabalaka sa atong kinabuhi, adunay Dios nga kanunay nagapahinomdom. Everybody say amen. Sa English, be careful, keep calm. Do not be afraid. Do not lose heart. Tungod kay adunay Dios. Sa verse 1 pa lang og verse 2, gideclare na diha nga dili mahimong madaugon. Bisan pag mag-join sila, dili sila mahimong madaugon kontra sa kingdom of Judah, kay anaay Dios sa gingharian sa Judah. I want to tell you this. It doesn't matter who is against you. It does not matter kung kinsay nasuko nimo, kinsay wa giganahan nimo, kinsay ni istorya batok kanimo. Ang importante, kakampi nimo ang Dios, o kakampi nimo ang Dios, o kauban nimo ang Dios. Walay batok kanato. So as with Joshua, when Joshua became the successor, mga igsoon, of Moses, wa may pananghid si Moises nga mamatay na siya. Tama? Kung basahon na to ang scripture, mga igsoon, wala man gani nila nakita ang lawas ni Moises. Before sila mitabok sa land of promise, nakigistorya si Moises sa Ginoo. And he came to a mount. Ug dito sa bukid, wala na siya kabalik og balik sa mga Israelita. Namatay na siya dito ug wala nila nakiti ang lawas ni Moises. Kunya nagilom-hilom si Joshua, nikalit ang Ginoo og ingon, Joshua, wala na si Moises, ikaw mo'y mupuli. Kung nakig-uban ko kang Moises, makig-uban pod usab ako kanimo. And 3 times sa Joshua chapter 1, gi-state mga igsoon ng word nga, be strong and of good courage. If you will read verse 6, verse 7, and verse 9, diha gisulti sa Ginoo kang Josue, mga igsoon, nga sa dihang siya mupuli kang Moises, buot nga usa, mga igsoon, ka successor as leader sa Israelite, para mutabok sa Jordan River, towards, mga igsoon, the land of promise. Nag-promise ang Ginoo, dili siya pasagdan, basta dili lang siya muliko sa wala og sa tuo, mosunod siya sa Dios, iyang higugmao ng pulong sa Ginoo, maga-meditate day and night, and the Lord will be with them all through the promised land. Everybody say amen. Oh. Kita daghan matagkahadlok, labi na tong pandemic. Matod palagi nila, may pagmangutot ko na kaysa muubo. Oh.
Pag mangutot ka atong panahon na, wagi mang reklamo. Pero tistingi ko bo, ikaw nagpugong-pugong, ikaw makaubo kag kao sa anak ng mga tao. Virus. Diba? Daghan kay tagkahadlok. Unya usahay, wa pagani ni abot mga igsoon, hadlok na ta. Advance kay tagunahuna. Inumdum ko sa usa ka babae, nagatubang siya sa punuan. Sa dihang nagatubang siya sa punuan, nag-imagine siya mga igsoon, niya taod-taod, nihilak na lang siya kali. Nangutana ang iyang amigang, anong nihilak man ka? Ano siya? Nagunahuna ko. Nga niabot ang panahon, nagminyo ko. Niya sa dihang nagminyo ko, nanganak ko sa kabata. Ug sa dihang nanganak ko, ang akong anak ni kat-kat diha sa punuan. Unya sa pagkat-kat niya sa punuan, natagak siya sa punuan. Ug nabalian siya, maunang naghilak ko karon. Niingon ang iyang amiga, unya, nanakay uyab. Wala pa. Wala pa gani uyab. Ang gihuna-huna mga igsoon, nagminyo na siya, nikat-kat ng iyang anak sa punuan, natagak na sa punuan og nabalian, maong naghilak siya. Grabe ka advance kay gihuna-huna. Ingna imong katapad, ayaw palabi. The Lord told Isaiah to tell Ahaz not to be afraid. Ang kabalo mo nga no? Ingon ang Ginoo, ayaw ingna si Ahaz, dili siya mabalaka. Kay sa dihang magplano nga moatake ang Northern Kingdom o ang Syria, moabot ang mga Assyrians o i-conquer sila. You see that? Na problema si Ahaz, unsaon niya, pagpildi kaning nag-joint. Kaya ang iyang pamaagi o guna-huna, makigbatok gid siya o kinahanglan mapildi nila ang duha nga nag-uban kaysa sa iyahang nga nag-inusara. Ingon si Ahaz, 2 heads are better than 1. So sa dihang mag-uban sila, mas gamhanan kay sila kaysa sa ako. Wala lang kasayod si Ahaz nga ang Diyos gagialagad sa gingharian sa Israel mas gamhanan kaysa sa mag-uban nga duha ka kingdom. And God even used the other nation to protect and to defeat the enemy of Israel. Sultian ko ikaw, sa panahon nga umalabot mga igsoon, nga wa kay laing mahuna-huna nga pamaagi, unsaon nimo pakigsupog, pakig-away sa kinabuhi. Gusto ko ikaw sultian, sa dihang mahurot ang imong solusyon, daghag paagi ang Diyos, daghag solusyon ang Ginoo. And even the enemies and others, He can use to protect and to defeat your enemy for you. Inamdom ko sa usa Kristiyano, reklamador kay ang silingan, kay kwartaan man. Unya siya, Kristiyano, ordinaryong kinabuhi. Pag magdebosyon siya kaadlaw, unya usa matulog magabi, saba kayo. Marivive siya inusara ra. Kabalo ba mo importante kay sa Kristiyano nang aduna tay personal relationship sa Ginoo. Dili ta magsalig sa Domingo ug midweek. Dapat aduna tay daily personal relationship with the Lord. Una-una harago nang sa isa ka semana kaduha ra ka mo kaon, kinsa diri sa isa ka semana kaduha ra mo kaon. Magpasting gani kag isa ra ka kananan. Muro na ganig demonyo ang imong naong. Dugaya sa break. Samo kay ni pastor. Anong pasting-pasting pamanggyot? No? Unya mag-expect ka nga kusgan ka nga Kristiyano. Tanawan eh. Kinsay ginapakaon? Bata ray ginapakaon. Pagdako sa akong anak, grade 4. Grade 3. Pagkaon og inusara, dili na ka sa Bisaya sa subuan. Hungitan sa inahan ug sa amahan. Kuha day siya pala mga igsoon. Kaya ang ginahungitan kanarang mga bata. Lisod po og si Sister Din og Sister Badat, hungit-hungitan pa ni Auntie Bilin. Dat din kauna mo.
kagwapa sa akong mga anak. Butan kaayo. Pag mature na ka, dila na ka maghulat nga hungitan. Pag mubati kag kagutom, kusa kang moadto sa kusina, magdungag manghukad, mukaon. Kay gusto ka mabusog. Maunang kung ang Kristiyano, magsaligra ka sa simba, magsaligra ka sa midweek, dugay ta mo lambo. Kinahanglan aduna tay daily prayer life. Kinahanglan aduna tay Bible reading. Kinahanglan ma-involve ka sa buluhaton. Og ayaw na paghulat kang pastor nga pakanon ka sa dihang magutom ka. Salamat sa Sunday service. Salamat sa midweek service. Salamat sa Bible study o prayer meeting. Pero tudluan nako ang akong kaugalingon nga sa matag adlaw pakanon sa pulong og batio ng presensya sa Dios. Everybody say amen. That is why that Lord told Isaiah, "Ing na si Ahaz not to be afraid. Because I will use the Assyrians." Balik ta dito sa Kristiyano kan believer. Sabaan niya ang silingan. Kay nahutdan man ni og grocery ang Kristiyano. Domingo. Ano siya, Lord, musimba ko. Oh, grabe singgit yun niya. Musimba ko. Bisag wa ako'y dungagon og sudanon niya. I claim pag-uli na ko, Ginoo, adunay pagkaon. Sus, nadunggan man na siya ang silingan. Ang silingan, nagatong-atong rap, paghawa sa Kristiyano, pagsimba. Simba siya, grabe gigilak. Lami, biihilak ng wakay sudan og bugas. Murag tinuod lagi kinikatawa mo. No? Oo. Pero daghan gani kag kwarta, lami kag trabaho, away lami ihilak ay. Dahil ko na to ang buhay nga Diyos. Kamura. Pero pag wa gani kay makaon, devotional pa lang, mura nag-altar call. Hallelujah! Di ba mga igsoon? Oh. Pagkadungog sa iyong silingan, grabe gilak na. Pagsimba pa lang niya, wow. Sugod palagwalis, pastor, anak, kisi-kisi na skilid. Sus, pag uli, gid niya. Nag-atong yun ang bugas o grocery sa iyang sira sa iyang balay. Singgit kisig maayo. Dalaygon ka, Ginoo. Salamat, Ginoo. Imog yung gitubag akong pag-ampo. Tubag ang iyang silingan. Hoy, dili ang Ginoo ang naghatag ana. Kataka ra ka. Ako'y nagbutang ana. Una-una sigon siya yung itubag. Ano siya? Ginoo, salamat. Apil di ay demonyo gamiton nimo para panalanginan ko. Abtik po magunahuna mga igsoon. Kabalos diretso si silingan. Unang sa atong mga pinginahanglan, ayaw pagsalig sa atong kaugalingong paagi. Ayaw pagsalig sa atong kaugalingong kusog. Kaysa dihang mahutdan ka og solusyon, daghag paagi ang Dios para mahimo kang magmadaugon sa atong kinabuhi. Sa pagpangalaga diha kaniya. Hallelujah! Pag-pioneer na ko dito sa Pilar, naabtan, kasayod kong naabtan pa na ni Pastor Ricklin. Nag-Bible study ko dito mga igsoon, mga membro gikag tugad bidag glory, daghan pamilya. Suko ang pastor niya, suko ang usa ka leader sa kuha. Pagkakita sa ako sa usa ka membro, gitamay-tamay gyud ko. Nya 22 anyos pa ko adto. Presko pa kayo. Ingon siya, "Ano pastor ninyo? Sus, anak raman ako na. Kabata arana." Hilom-hilom ra ko. Nya taod-taod ako rang gibigyan kadali skilid mga John Day bitaw gara-gara. Igsaba dia. Yan ako, sister. Sa imong pagpersecute sa ako, moabot rang panahon, makit-ani mo ang iyong kagalingon na akasulod sa among simbahan. Giingnan ginako.
Ana siya, di ko mutuwa na, pastor. Adi, magi ka mutuwa kay walhon man ka. Oh. Ikit siya mutuwa. Pero kabalo ba mo? Isa, duha ka tuig. At tingalar ako. Nikalit og adto sa simbahan. Kaingon kog magsinamok. Ngayo sig pasaylo sa ko. Pasaylo ako, pastor. Gipasaylo na kanako. Kanako. Gipasaylo na kanako, sister. Sige lang. Ay nagproblema. Pastor, dili lang kumuan ni Anhi diri kay mga igpasaylo. Oh, nagun sa manay ka diri, mangutang ka? Ayaw na pangutang. Dili, pastor. Musimba ko sa inyong simbahan. Oh. Ang tudkaron, naagihapon siya sa simbahan mga igsoon. Ang pulong nga wa niya gituuhan ug ang solusyon nga wala nako nahuna-hunaan. Dios ra ang nasayod og nakabalo. Og sa dihang iya kong gipersecute og gipagsalig ra nako sa Ginoo. Ang Ginoo ni buhat og paagi nga siya makauban namo sa simbahan og mahimo siyang magbubuhat sulod sa simbahan. Everybody say amen. Mo nang mga igsoon kita. Bisag si Satanas, bisag ang kaaway, pwede gamiton sa Ginoo para kita panalanginan o himuong magmadaugon sa atong kinabuhi. Ang importante lang yun kita sa pagpangalagad sa Diyos, tuuhan lang ginato ang iyang pulong. Kayo usahay ba ng kulbaan na ta, di na ta mo tuo. Tama? Kanang mahadlok na ka, maguba ng imong diskarte ba? Tanaw ra gunang mawadan og kurinti kalit, mukalit kag dagan. Kanang mga talawan, mukalit og dagan. Luoy kayong mga poste. O, di ba? Bata ko mga igsoon, kami, pag umangkon ako, Brother Arvin, kalit bitaw nagkapatay ng kurinti. Nya naas kasilyas. Nangasilyas, namatay ang kurinti. Basta pagkapatay sa kurinti, dagan-dagan. Pagsigas kurinti, katag-katag ng agi. Tungod sa kahadlok. Ang driver bitaw nga matarantar, dali madisgrasya. Di ba? Oh. Ang tao pag mahadlok og matarantar, di nakasayod og unsay istorya. Di na magkadimao, kay naunhan man sa kahadlok o kahadlok, kay sa iyang kaisog o diha sa pangako o promise sa Ginoo sa iyang kinabuhi. But the Lord had given instruction to Isaiah to encourage King Ahaz that he would be careful and do not be afraid and that do not lose heart because the Lord has many solutions and ways how to defeat and conquer the enemy. Everybody say amen. Sa Bible mga igsoon, adunay mga karakter nga naghatag sa akong impression nga i-share kaninyo. The 3 Hebrew men. Daniel chapter 3, kung atong tanaw ng pulong sa Ginoo. Ako na yung pag-umangkon si Prophet Daniel, mga igsoon. Og si Isaiah, taga Mindanao po ni. Kabalo ba mo si Isaiah taga Mindanao ni? Naanay B sa una, Bisaya. Gikuhaan ra. Verse 15. Now if ye be ready, that at what time ye hear the sound of the cornet, flute, harps, sackbut, psaltery, and dulcimer, and all kinds of music, ye fall down and worship the image which I have made. Well, but if you worship not, you shall be cast the same hour into the midst of a burning fiery furnace. And who is that God that shall deliver you out of my hands? Ingon si Nebukadnezar, pag mutingog na, og walay mo simbag, mudaig sa Diyos-Diyosan ngayang gihimo, same time and hour, ilabay ka dito sa burning fiery furnace. Og kinsay mo luwas kanimo og kaninyo. Verse 16, Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to our answer thee in this matter. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of thine hand, O king. Ingon si Nebuchadnezzar,
Kinsay Dios nga muluwas kaninyo. Abtik kayo nitubag kining tulo ka Hebrew men, ingon sila, aduna kami Dios nga andam muluwas kanamo. Wa milabot anang imong gipang istorya dia. We believe in our God that He is able to deliver. And not just that. Verse 18 mga igsoon. Ingon ang Bible, but if not, be it known unto thee, O King, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set. Grabe nga commitment ni. Ingon siya, aduna mi Dios nga muluwas kanamo og able to deliver kanamo. These three Hebrew men believes nga ang ilang Diyos able to save and deliver them. Ug dili lamang na, bisan pa daw dili sila luwason, dili mabag-o ang ilang pagtanaw o pagsalig sa ilang Diyos. And I was reading this, how faithful are these people. Nga naman, bisan pag dili sila luwason sa ilang Ginoo nga igaalagad, dili gihapon mabag-o ang object sa ilang pagsimba o pagdaig ang ila gihapong buhi nga Dios. Sa panahon nga dili ihatag sang Ginoo ang imong gipangayo, sa panahon nga dili mo hatag og kaluwasan ng Ginoo, sa dihang itugot niya ang kasakit o kabugaton sa kinabuhi, dapat dili mabago ang atong pagtanaw kaniya. Siya gihapon ang atong daigon o alagaron sa atong kinabuhi. Usahay bayaning natay kabugaton o kasakit, mautro ang atong pagsalig. Asa naman ka Ginoo? Nganong imo maning gitugot? Wala ko kasabot o Diyos. But as I read these scriptures, I have found such trust and faith in the Lord. Nga bisan pagpasagdan silang mamatay, o dili sila luwason mga ison, magpabilin sila nga mutuo sa Diyos nga ilang gialagad. Because they know na dili lang able ang ilang Ginoo. Ang Ginoo nila mao'y tinuod og nag-inusarang Diyos lamang nga dapat alagaron. Oh. Esther and Mordecai. Esther chapter 3. Uyuan niya si Mordecai, niya si Haman, gihimong right hand ni King Ahasuerus. And the king had a decree. Every time musulod sila sa palace, they would give respect to Haman, the right hand of King Ahasuerus. Tanan mo yuko, tanan mo bow down, except ni Mordecai. Ug ulit kaayo si Mordecai mga igsoon. Ay ulit kayo si Haman kang Mordecai. Kay dili mangyud mo yuko, dili mangyud mo bow down si Mordecai sa iya. Kay ang iyang pagtuo, og ang iyang faith mga igsoon, usaray dapat yukuran og daygon og simbahon ang buhi nga Dios. And Haman made a plot and a plan nga mamatay og mapatay si Mordecai kauban sa iyang lahi, which is ang mga Hudyo. And Haman, without knowing nga si Esther nga reyna usa di ay kahudyo mga igsoon, gibuhatan pa niya bitayan si Mordecai. Pero sa dihang ang hari, wala katulog ng maong gabi una. Gitugot sa Diyos nga mabasa sa maong reader sa history sa Chronicles ang nabuhat ni Mordecai alang sa hari. Nga iyang naluwas ang hari sa pagplano sa duha ka tawo nga pasakitan ang hari. Ug nangutan ang hari, unsay gihatag nga premyo og prize kang Mordecai sa iyang pagluwas nako? Wala ko na gihatag. And so, si Haman nga suko kay kang Mordecai, ipangutana sa hari, Haman, unsay buhaton nato sa nagluwas sa kinabuhi sa hari? Aw, ato nang pasakyon sa kabayo, ato nang isuroy-suroy sa nya suotan natog nindot kaayo nga robe sinina. Ana ang hari, maayo na. Ana din si Haman, kinsa pa man day lain na buhatan. Ako na. Ingon ang hari, dili na ikaw, si Mordecai na.
Adto si Mordecai, kuha ang kabayo, ang sinina. Isuot niya, isoroy-soroy si Mordecai. Samot siyag kasuko. Pero ang plano niya nga ipapatay ng mga Hudyo, naan na siya ang signet ring, approve na mga igsoon. And Esther planned a banquet in between mga igsoon, Haman, Esther, and the king. Ag sa dihang nag-imbita si Esther, niingon dayon ang hari, half of my kingdom, what is your request and petition? I will give it to you. Pero wala pa dayon gi-reveal mga igsoon ni Esther, ang gipangayo niya ang kaluwasan sa iyang mga lahi nga mga Hudyo nga gusto ipapatay ni Haman. The first banquet and then the second banquet, to make the story short, nag-atubang silang tulo. Ingon ang hari, unsa tong request of petition nimo? Half of the kingdom I will give. Ingon si Esther, adunay usa ka tawo nga gusto ipapatay ang akong lahi. Ingon ang hari, kinsa man na? Si Haman. Nilurat ang mata ni Haman, nangayog pasaylo kang Esther, pero wala na gid siya nga ipahatagan pasaylo. O kabalo ba mo ang nahitabo? Ang iyang bitayanan nga gibuhat mga igsoon, para kang Mordecai, si Haman mo ay gibitay dito. Ug ang posisyon nga anaa kang Haman, si Mordecai mo ay nipuli. Tungod kay gitindugan man niya ang iyang pagtuo nga dunay Dios lamang nga tagos alagaron og simbahon sa atong kinabon. I want to tell you this. If you are praying something for the Lord, sa dihang mo barug ka sa imong pagtuo, sa dihang barugan nimo ang imong pag-alagad sa atong buhi nga Dios, adunay blessing ongoing padulong sa imuha, promotion, panalangin gikan sa Dios nga nagipaabot padulong diha kanimo tungod kay imong gitindugan ang imong pagtuo ug imong gibarugan ang imong pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios. Everybody say amen. Look at Abraham. Si Abraham mga igsoon, kaduha ba yan niya gidinay ang iyang asawa? First is Genesis chapter 12 sa Egypt. Ang ikaduha is Genesis chapter 20 with Abimelech. Ano siya? Patiyon ko nila pag ingnon ko nga asawa ti ka, kay guwapa man ka, itsurahan ka, magustuhan ka nila. So ingnon ta ka nga, igsoon ta ka. Ni ora pod si Sarah. Unya, sa dihang gikuha na si Sarah, nakigistorya ang Ginoo, kang pero sa Egypt, na ay asawa ng babae nga imong gikuha. Giplague sila. Gisilutan sila. So giuli niya. Kamong mga asawa, musugot mo, ingnon mo sa inyong asawa, igsoon. Ha? Tigon sa ni mo na, brad. Ay, gisuon na ko ni. Tsaka itsura sa mga asawa. O sa igsoon! Gira giday na dito sa mga igsoon. Lapod ang nangutana, ay paagi ang Diyos. Gibuhatan mangganig paagi sa Diyos nga namakak siya. Gibakak niya. Nagpadala ang Ginoo og plague kang pero. Para dili mahilabdan og makuha si Sarah. Nay pastor nang utana sa kuha. And then the second time around, gidinay na po niya. By Abimelech. Sa dihang gikuha siya ni Abimelech mga igsoon, naghatag og dream ang Ginoo, ang babae nga imong gikuha, adunay asawa, giuli na pod si Sarah. Ingon si Abimelech, unsa man imong giistorya nga imong igsuon ni imo man ning asawa? Sakit ganin ang kausara ka gidinay, samot na ng kaduha. Hello? Oo. Nagibitaw uban laki nga, mga tana, imo nang asawa bro? Di ay! Sawang na po. Iwa man kadungog. Imo nang uyab, di ay! Amigar na ko na. Hello? Oo. Pero kani nga igsoon nga chance, nawad nagpagsalig si Abraham nga bisag iyang angkonon nga iyang asawa mobuhat og paagi ang Ginoo. Nibuhat ganik paagi ang Ginoo sa ikaduha, gihatagag damgo si Abimelech. Unang nangutan ng pastor sa ako, pastor, anong opinion mo rito?
Bakit nagsinungaling si Abraham? Ang tubag na ko dito sa pastor, ngayon ko, on the process ang building of faith ni Abraham. Pero sa tinuod lang, kung iyang giangkon nga iya tong asawa, mubuhat ang Ginoo og paagi nga dili mahilabtan og makuha ang iyang asawa. Nibuhat ganig paagi ang Ginoo nga namakak siya, unsa pa kaha nga kung iyang barugan og tindugan ang kamaturan. Nakita nato ning mga tawhana, Daniel mga igsoon and the three Hebrew man, og si Esther og si Mordecai, sa dihang gibarugan nila ang kamatuoran, ang Ginoo ni buhat og pamaagi. Tingnan ako ang pastor. Maong wala ni buhat og paagi ang Ginoo kay iyo na iya man dayong gideny. And they are on the process. Mao ni father of faith. No? Kaingon manggod tag isa ra ka adlaw ka mahimong father of faith. He denied his wife twice. Unsa pay sunod? Nagpromise ang Ginoo sa ilaha. Anak. Unsay gibuhat mga igsoon nila? By force. Ingon si Sarah, dugay na. Pura katuig, wala patay anak. Nako'y maid si Hagar. Tuha dito. Ingon po si Abraham, kung kasayod pa lang ko, may pag napo kami da kung gikuha. Bugoy mo, ako ra na mga igsoon, ha, wala na sa Biblia. Basig pangitaon ninyo. Oh, everybody say amen. Oh. Gidinay na ang asawa kaduha. Unya sa dihang gipasipingan ng iyang katabang, aperting abti ka. Di ba ito maabti kung di maburos? Gianak si Ismael. Kadumdum ko sa akong illustrate ganina dito sa tubod mga igsoon. Ang asawa, gisulayan gid sa iyang asawa nga babae. Kasi tanaw na kung nagbago na gini kay babairo man gini. Gidala dito sa babaihan. Nisugo ang iyang asawa og amigo. Ubanar ko na imong amigo. Padalan, hatagan ta kag kwarta, suhulan ta ka. Sulay, kung mupatol bagyod, kung mambabayi gihapon, adi giubanan. Pre, ubanan ta, hatagan ta kag babae, guwapa. Dilay ko. Binuutan ako, pre. Tarong ba? Lagi. Kabot niya dito mga igsoon, bayran ng babae. Ipakita sa bana. Ingon po ng laki, di ko ana lagi, di ko. Bahala ka diha, basta di ko ana. Ana din ang amigo. Sigurado ka di ka ani. Di lagi ko. Ingon ng amigo, unsa may hinungdan nga nang dili ka ani? Di ko ana kay parehas og naong sa akong asawa. Gikuhaan og laing bahay. Ang problema kay parehas ra pug naong siyang asawa. Napayo sa mga igsoon si Dodong. Dili si Dodong nga risi ha. Gusto gid pud siya sulayan otro siyang asawa. Dal-argo na dito sa beer house, pre. Tanahon na tug mang babae pa bagyod na. Ingon ang iyang asawa, dili na imong amigo mo'y magdala dito, ako na mismo. Ang asawa na gyud. Ang asawa. Wa lagi ka ni balik og beer house? Wa na lagi, lab. Tinuod gina, cross my heart. Swear to God. Sus, pag-abot pa lang sa beer house, pagkakita sa gwardiya sa iyan, ni Ana ding gwardiya, uy dong! Kamusta? Ana yung asawa, gwardiya sa beer house, kaila sa mo ah? Ingon ng lalaki, amigo na ko nas basketball. Kalusot. Agi goyod sa asawa, sulod sa beer house, mga igsoon. Pag sulod sa beer house, nisugat ang waiter, ningon ang waiter, Dong, unsay order ni mo dong? Ang dati gihapon? Niingon ang asawa, ay ko yung nagkauban po dito ni mo sa basketball. Dili, di ako nakauban sa basketball. Pag motor-motor na ako nakauban. Kalusot gihapon mga igsoon. Pag ingkod gud nila mag-asawa, ni dool dayon ang dancer.
Pagdool sa dancer, sayaw-sayaw. Ana na po ng dancer, parehas sa una dong. Sa kasuko sa asawa, gihablot ang ulog, hawiran ng buhok, tawag og taxi, dali, manguli, tas balay, magbugno, kita karon. Giit sa sulod sa taxi, pak! Pagsakay sa laki, ingkod ang babae. Ana ding taxi driver, uy dong, pangit lagi na mong chicks karon. Luuyas asawa, oy. Wato, gisumbag o gikulata, pero grabing mga pamulong nadawat, mga igsoon. Perti ka sakit. Pero gibati na ni Sarah. Pagpanganak ni Hagar, grabing pagpanilos niya. Palayas niya, kauban si Ismael. Amen? No. Thank you. Pero, look at this. 2 times gideny ni Abraham si Sarah. In fact, sa dihang gisugo siya ni Sarah nga sipingan si Hagar, pwede siya modili. Kay na may promise ang Ginoo. Pwede mo ingon si Abraham, di na nako kinahanglan asawahon na si Hagar. Kay kulang na siya. Dili mga igsoon. Bisag dili nako siya asawahon og anakan. Adunay promise ang Ginoo, barugan nako na. Pero kay on the process ang building sa iyang faith, na anakan si Hagar ni Abraham. Pero look at this. Niabot ang panahon, nakarealize si Abraham ug si Sarah sa ilang sayo. They learned to wait for the promise. And when Isaac was given, di rin na nakabawi si Abraham. And the Lord asked Abraham to offer his only son, Isaac. Ug ingon ang Biblia, wala nagduha-duha si Abraham sa iyang mga sayop sa nakaagi, sa iyang proseso sa nakaagi, niabot ang panahon nga nakakaton siyag barog sa pagtuo o sa pagsalig sa buhi nga Dios. Nga kasayod siya, bisag nag-inusara ang iyang anak o iya kaning sunugon alang sa Ginoo sa makausab. Kaya sa Ginoo nga hatagan silag promise og anak tungod kay nakakaton na siya pagbarog o pagsalig sa pulong sa Dios. Wala may nilambo dayon diri sa ato sa pagpanghalagad sa Ginoo. Daghang panahon na pakyas nato ang Dios. Daghang panahon na sakitan nato ang Ginoo. Daghang panahon gisalikway nato ang Ginoo. Daghang panahon na sayop ta sa atong mga desisyon at pagpili. Pero salamat sa Ginoo, hangtod karon ani ka nangalagad sa Dios, nagasalig sa iyang mga pulong. That the Lord has better plans for us in our lives. Everybody say amen. O nang kita sulayon gyud ta. Ako'y nabasa mga igsoon nga libro. Ships were not designed to park at the bay. The safest place para sa barko ang pantalan. Magbagyo man na diha, maglunok man na diha, kung nakahikot na siya og naa na siya sa pantalan, safe, pinaka-safe na nga lugar sa ship ang pantalan. But I want to tell you, ang barko wala na gibuhat o gidesign para iparking lang mga igsoon sa pantalan. Gibuhat na siya para iyang i-face ang mga waves o ang storms mga igsoon, so that the fulfillment of what's the reason why he is made and that thing is made, ma-fulfill sa iyang pagkabarko. Daghantag mga pagsulay sa kinabuhi. Daghag mga muagi sa atong mga kinabuhi. Pero mga igsoon, ang pagsalig nato diha sa atong buhi nga Dios. Barugan nato ang iyang mga pulong. Barugan nato ang iyang mga saad. Barugan nato mga igsoon, ang Dios nga matinudanon sa tanan niyang mga saad diha kanato. Everybody say amen. And without doubt, Abraham offered Isaac in Genesis chapter 22. I love this man, Job, chapter 13, verse 15.
Isa siya sa mga tao nga nag-ingon nga, though God will slay him, he will maintain his ways before the Lord and he will still trust the Lord. Bisan pag sa kamatayon, bisan pagpatyon, dili mawala ang iyang pagsalig sa atong buhi nga Dios. Same with the three Hebrew men. He will stand firm with the promises and his faith in the Lord Jesus Christ bisag unsay mahitabo sa iyang kinabuhi, mga igsoon. Believe his promises rather than the circumstances sa imong kinabuhi. Mutuo gani tagsaad sa tao. No? Ikaw ragyod ang akong higugma. Ikaw ragyod akong katsat. Ikaw ragyod akong uyab. Pagkapakyas, hilak. No? Kinsa na inisalig sa saad sa tao nga nasakitan. Daghan. Di magani mo mutingog. Amen? Oo. Pag musalig ka sa saad sa tao, masakitan gyud ka. Kadumdum ko mga igsoon sa kalalaki, niadto siyang trabaho. Sakay siyang taxi. Pag sakay niyang taxi, on the way sa iyang trabaho, nakitaan niya iyang uyab na ilaing kauban. Kasi, uyab man to nako. Kuha din siya picture sa iyang wallet. Ana siya sa driver. Sir, pila kita ni mo si Iskadlaw. Muhinlo kong 1,000. Hatagan takag 2,000. Kani, picture ni sa akong uyab. Baon ni. Nisulod sila diha. Tanawa og siya bagyod to. Ingon ang taxi, sus, tanawon raman di. Ay, 2,000? Easy money. Parking na yung taxi driver. Naog na yung taxi. Ang uyab po nagulat-ulat sulod sa taxi. Pagsulod niya mga igsoon, sus, natinga na siyang ang iyang gisugo, tanawon raman ang picture. Tinga mo siyang ang taxi driver, gihawiran mang buhok, gibira. Kuyod padulong sa taxi. Abrihan ang taxi. Pag! Ingon ang laki sa sulod. Hoy! Ang akong ingon nimo, tanawon ra nimo kung siya. Nganong imo man ning gibira giguyod dire? Tanaw niya. Dili man nimo akong uyab. Ingon ang taxi driver, ako nang uyab, balikan pa nako imong uyab. Tingasi nga ang sugo niya tanawon ra, gibira-bira namang buhok kinaon sa karsada. Ang iya man day tong uyab di ay. Dili day ang uyab sa pasayro. Musalig gani tagsaad sa tao. Unsa pa ka nang saad sa atong buhi nga Dios. The Bible is telling us what He had promised, He is able to perform and do sa atong mga kinabuhi. Everybody say amen. Ako mga igsoon, naagian ako nawad-an o ginikanan. Naagian po na ako nawadan o asawa. Nawad-an pag yung buhok. Nangawala ng tanan. Naimembro na ako ni Dol sa ako. Hilak siya. Pastor. Ako hilak man ka. Nawadan na kag ginikanan. Nawadan pa yung kag-asawa. Daluoy ko niyo. Inanak undang diya. Basig, sikunta ka. Naningkamot ganita niya, ikaw hinon, maghilak-hilak ka diha. Wala yung gisaon. Pero usarang akong gitindugan. I lost them. And maybe I lost them, but I have not lost God. Daghag mawala sa atong mga kinabuhi, mga hinigugma, mga butang. Importante nga butang. Pero ang pinaka-importante nga dili mawala nimo ang Diyos nga imong gialaga sa imong kinabuhi. Mga wala magyutang tanan. Una-una ra na mga igsoon. Ingna imong katapad, ladies first.
Nalaki o gaahat ang uban. Di na maggusto mag-ladies. Niabot sa akong punto mga igsoon nga mura di ko katuog magabi, mura kog mabuang. May gani kay buang na daan. Nagi ni praise the Lord, buang na gid ay daan. Murag ni uyon gid siya. Ingo wala gigilaing nasangpit sa Ginoo, Ginoo, tabang. Di na ginako makaya. Nakatulog ko, pag mata na ko pagkabuntag, amaw gyapon. Pero ang gusto na kong ipabati ninyo mga igsoon, sa dihang nagpabilin tang nangalagad og naghigugma sa Dios, dili ta pasagdan sa Ginoo. Sa panahon nga di mo kaya, adunay Dios nga mosalo nimo diha kanimo. I read this scripture, familiar sa ato ni. All things work together for good to them that love God. You have to trust God na kung gihigugma nimo ang Dios, all things will work together for good. So ang dili dapat mawala sa atoa ang paghigugma sa Ginoo. Because as long as you love the Lord, everything that happens in your life, it will always be for good because the Lord knows. Munang ang great commandment is to love the Lord thy God first. Kaysa dihang higugmaon nimo ang Ginoo, gi-second motion ni Pablo mga igsoon og niingon siya sa mga taga-Romans, when you love God, everything will work together for your own good. Maunang sa dihang nahadlok si Ahas, naghatag pa og sign ang Ginoo. And the Lord will give a sign, verse 11 onwards, mga igsoon, 12, 13, and 14, that a child will be born through a virgin. And that is the name. And His name is the Lord Jesus Christ. Unsay pasabot ani? Kung akong gitanaw ang span from King Ahaz to Jesus Christ, it is around 700 years. Unsay pasabot sa Ginoo sa dihang nagprophesy sa Isaiah o gihatag ni nga mensahe sa Ginoo sa iya. Layo pa kaayo nga ipanganak si Kristo. Pero niingon ang Ginoo, salig ayaw kahadlok tuo sa akong pulong og adunay sign. Unsay Bisaya sa sign? Sinyales. Nga adunay bata nga matao pinaagi sa usa ka birhen. And it is the Lord Jesus Christ. Unsay pasabot sa Ginoo? Dili pwede mapildi ang kingdom of Judah kay si Jesus Christ gikan sa tribe of Judah. Kung gadtong panahona makangker sa Northern Kingdom o sa Syria nga nag-merge mga igsoon kontra sa King of Judah, makangker ang Judah, mawala ang Kingdom of Judah, then there will be no more lineage and a son be born in the line of Judah. But thanks be to God, Revelation chapter 5 verse 5, the Lord Jesus Christ is the Lion of Judah. And if He is the Lion of Judah, dili pwede mapildi ang Kingdom of Judah. Because from that lineage, from that kingdom, diha ipanganak ang Messiah, ang manluluwas kanato. Ang pasabot sa Ginoo, saligi ang pulong sa Dios. Dili pwede mapildi ang Judah because the King of Kings and the Lord of Lords will come from the tribe and kingdom. Everybody say amen. Maunang kung aduna may safe place para kanato, it should be the church. Pag magpabilin ka sa iglesia, bisag unsay mahitabo sa kinabuhi, ang ending nimo magmadaugon. The Lord Jesus declared, listen to this, Matthew chapter 16 verse 18, I will build my church. Siya mismo nag-ingon. And He said, even the gates of hell shall not prevail against the church. Kung moabot man ang panahon nga napildihon ka sa imong kinabuhi, maybe because you did not remain in the church.
But I want to tell you, as long as you remain in His church, as long as you remain in the Lord, you are destined to be victorious. And even the gates of hell shall not prevail. Everybody say amen. Hallelujah. Maunang magpabilin ta sa pagpangalagad, magpabilin ta sa iglesia, magpabilin ta sa iyang mga pulong, magpabilin ta sa iyang mga saad, kay walay laing paagi nga magmadaugon kita, kundi ang barugan mutindog sa pulong o sa saad sa Dios. Hallelujah. Unya ang test of faith dili na moabot sa kahayahay ug sa kadagaya. I remember this saying, a comfort zone is a wonderful and beautiful place, but nothing grows there. Lami kay ng comfort zone, pero walay gatubo o galambo sa comfort zone. Kanus ka nakakaton? Kadtong na broken ka, kadtong nasakitan ka, kadtong tiaw-tiawan ka, kadtong gi-persecute ka, kadtong giaway ka tungod sa imong pagtuo, sa imong pagbarug, sa imong pagtuo sa buhi nga Dios. Hallelujah. But I want to tell you, ayaw tanawa ang imong obstacles. Ayaw tanawa ang imong circumstances. Ang tanawa ang imong destiny. Because the destiny of the church is to be victorious and conqueror. Kabalo ba mo nga niabot sa point sa akong kinabuhi nga niingon ko sa Ginoo nga, Ginoo, kuhaan na lang ko. Niingon ng Ginoo, di ko, kagahin ni mo gulo. Wala minta nito bag may igsoon. O, kuhaan na lang ko. Kung wala na ko'y pulos o dili na ko ni mo gamiton, kuhaan na lang ko. Kung wala pa ka niabot, anak, istingi. Yes, I said that to the Lord. Kaya nga naman, usahay kita, ang gitanaw lang nato, ang panahon, kanang nasakitan ta o naglisod ta, o painful ta. I remember that illustration. Kana bitang mo tanaw kag salida, abot sa tunga-tunga, di ba na amang hilak diya? Ang mga lalaki, grabe nagpugong-pugong nga di kahilak, kay naulaw. Nya patalikod mga igsoon, sabay atik nagpuna sa luha. Pero mga babae, di gid kapugong. Grabe, kasakit gabi kamingaw kayo. Diba? Sugod, exciting pa kayo, pagbut sa tunga-tunga. Anaan ng mga pagsulay. Kahila ko na ka. Ansay buhato nimo? Pass forward. Pass forward nimo sa ending. Pag abot nimo sa ending, uy, gwapo marinig ending di ay. Lipay magay sila. Balik din ka dito. Kasayod na kag unsay ending. Pero pag wala pa nimo makita ang ending, sige kag hilak. Sige kag kabugaton. Sige ka mga igsuon og sunod sa imong gibati nganuman, wa man ka nagtan-aw sa destiny og sa ending. Ang imong gitan-aw, ang imo ra mang giagian karong panahona. Og sa mga kalisod nga akong giagian og kasakit, isa ra gyud ang akong solusyon o gitan-aw. Ang magpabilin duol diha sa Ginoo. There were times that I don't want to pray. There were times that I don't want to preach. There were times nga dili ko gusto mga igsoon mo adtog simbahan. There were times nga di ko gusto mo kanta og modaig, pero wala ko nagpalayo sa Ginoo. Lord, di man ako ni buhaton, pero di ko mo palayo kanimo. Because I still believe nga ang pinaka-safe nga place is when I stay close to you. I have made a preaching about this, stay close to God. Diri ko mahuman mga igsoon. Pastor Ridoy, pwede ba ka mo tabangan ko nimo sa illustration? Kung siya ang karnero, ako ang pastor. Kung naa siya'y sakit, kunya mapalayo siya sa kuha, wala ko sa iyang dool. Pag atakihon siya, pananglitan si pastor ang leon,
pag-atakihon siya, na siya sakit. Dali kaayo siya. Nga patyon. Luya siya, layo siya sa pastor, pag-atakihon sa uso, dali ra patyon ang karnero. Sa panahon nga naa kay bugat nga gipamati, naa kay bugat nga pagsulay sa kinabuhi, nagluya ang karnero, mga igsoon, layo ka sa imong great shepherd. Anytime nga duulon sa kaaway, wala kay mahimo kung di pasagdan ra siya nga i-consume ka niya hangtod nga mamatay ka. Right? Oh, and that is the reality. Kay kasagaran, pag mapanahon nga mapandol ta, masakitan ta, di ta gusto mo simba. Sa dihang masakitan ta sa itong igsuon, di na ko mo simba, di na ko mga lagad sa Ginoo. Ni agi kag pagsulay, di na ko mo simba, di na ko mga lagad sa Ginoo. Wala ka kabantay na every time dili ka mo simba og nagapalayo ka sa Ginoo, gihinay-hinayan kag duol sa leon og sa oso og sa mananakmal para mamatay ka og makuha kaniyag dali. But look at this. John chapter 10, verse 7 towards 11. The scripture tells us that Jesus is our great shepherd. And He does not come to steal, to kill, and to destroy, but to give us life abundant. And that He would give His life sa iyang sheep, being a shepherd. So kung siya, sheep siya, shepherd ko, na ang leon, na ang oso, kung si Tagalog ay Bisaya sa oso, bear, oso gihapon. Oh. Kung nagluya siya, as long as na ako ang pastor, dili pwede masakitan ang sheep. Sa dihang muduol ang sheep, ay sa dihang muduol ang leon, makigbugno ang shepherd alang-alang sa kinabuhi sa sheep. Bisag nagluya siya og na siya sakit og na siya gibati, pag muatake ang oso, the great shepherd will defend for his sheep because he will give his life for the sheep. Maunang sa dihang muagitag pagsulay o pagkapandol, mga kasakit sa kinabuhi, dili na panahon nga pupalayo ka sa Ginoo. Dili na ang panahon nga dili ka mo barog sa imong pagtuo. Dili na mao ang tamang panahon nga dili ka mo tuo sa saad sa Dios. Dili na panahon para mo palayo ka sa pagsimba o magmaluyahon sa imong pagpangalagad. Maunay panahon nga mosamot kag duol sa Ginoo. Maunay panahon nga mosamot kang maigsoon og paduol sa Dios. Sa panahon nga masakitan og mapandol ka, kay walay laing paagi nga makabarog ka sa mga pagsulay kung wala ang great shepherd sa imong tapan. O kung naa siya sa imong taparan, dili siya musugot nga mapahaba ka, dili siya musugot nga mamatay ka. He will give His life for you and He will do everything to defend you. O dili lang na sa panahon nga maluya ka at timanon ka niya. Mukuha siya pagkaon, dalon ka niya mga igsoon dito sa fresh waters. Same as what had David said, He is being brought to the green pastures. He leads me beside the still waters. Walay laing paagi sa atong mga huna-huna, sa atong mga pagsulay, sa atong mga problema, sa atong mga kasakit. Ang magpabilin sa tilad sa Diyos, ang magpabilin sa presensya sa Diyos, ang mubarog sa atong paghigugma sa atong buhi nga Diyos, ang mutindog sa saad sa Diyos, ug tuuhan ang saad sa Diyos, ang atong destiny kaysa sa atong nakita o giagian karon. Manindog tang tanan mga igsoon. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus.
Taas na to itong mga kamot sa Ginoo. I can feel the presence of the Lord is in this place. Oh, hallelujah. There is no other way to stand firm in faith. Hold on to His word. Believe His promises. That is why Prophet Isaiah said, if you will not stand firm in your faith, you will not stand at all. Barugi ang pulong sa Ginoo, barugi ang saad sa Ginoo, nga bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi, magpabilin ta diya sa iyang tiilan, magpabilin ta sa pagpangalagan diya kaniya, magpabilin ta nga mutuo sa iyang mga saad. Oh, hallelujah. I challenge you to come to the altar. Kung aduna kay panginahanglan, open ang altar, mga igsoon. Duol sa tiilan sa Ginoo. Ayaw og palayo diha kaniya. Ayaw og undang sa pagpangalagad. Ayaw kahadlok. Ayaw pagkabuhi sa pagkabalaka. Ang Ginoo nga nagluwas og nibuhat og paagi ni adtong panahon. The God of Meshach, Shadrach, and Abednego, the God of Daniel, the God of Mordecai and Esther, the God of Abraham, the God of Job, He is still the God and our God whom serving today. Hallelujah, Jesus. Duol sa tiilan sa atong buhi nga Diyos. Pagpabilin sa tiilan sa atong buhi nga Diyos. The same God who made a way, the same God who sees today. Even in my darkest moment, this will be the truth I'm holding. The same God who made a way, the same God. Itaas imong kamot sa Ginoo. Hallelujah. As we sing this song, as we worship you, Lord, Be shaken by the authority of your word, when I'm shaken. through your promises, and by the power of your name, Jesus, help us, help this church to stand firm in our faith. I will worship. I will face whatever comes with lifted hands. I don't need another reason. I don't need more convincing. The same God who made a way is the same God who's here today. Hallelujah! In my darkest Come on! moment, this will be the truth I'm holding. The same God who made a way It's the same God who's here today. I don't need another reason. Hallelujah! I don't need more convincing. The same God who made a way is the same God who's here today. Even in my darkest moment, this will be the truth I'm holding.